Intro. Diretso na ta. Mag-vlog ko karon. That's it. Vlogger na ka? Vlogger na. Hi guys! Apil ko din mo vlog yun. Okay, this is Karen Opema. Yung anak. Kana, ambot lang. Diyan na. Sa inindot buhaton. Kalimot ko naman di si mamay na to di ay. Maringay! Katong tripod ba? Naman di si mama ato. Yeah, mapagadala. Color white. Why? Naka-question ako. Kumana. Ha? Naka-question ako. Nay? Question. Question? Ano si question? Nabot, minsan may question niyo mo. Si question? Ano ito question? Nagiatag sa kuha ang mga taga yung sauce sa ilahang entrepreneurship. Umot ngayon, murag musumutan yun ako ang kuhando ang spring onion. Bro, spring onion. Siguro niyo onion. Kulang na ng rice. Medyo init-init para ba. Nakakaon ko silang fried rice. Mamit tayo. Magawas. Eh, di ba mabisi man si Cheer Hazel ka rin? Magkuha ko. Mapalit ko kuhan. Kanang. Ano di siya, di ba? Mabisi siya. Busy siya. Ay, oo. Busy siya karon. So, wala klase mo. Ang murag ang boy. Kaya magpalit ko kuhan ba? Rice. Palit na. Oo, tara si Ashley. Ay, busy kayo. Ano ka? Meron ako naman din. Okay. Mo. Where is my sweet little uncle? I think uncle David. Where's my anak? Where's my uncle? Anak? Anak. Anak. Si uncle. Isa nga yung uncle. Ah, si Binbin. Kaon ka? Busog ko. Ano? Di na ba dyan mo dili? Tapos mo ikan. Bagi mo tagbalay. Gini ka nang inimbag Ay, Ben. Ben. Ano ito magkuhan ka nang mag-type sa GC na to or mag-DM kang Ben kay mabutang ang Ben kay mo beb ako na lang i-type kay na mo na sa tabilon UTI Akong mag-buy kong gift para kay Papi Babayo. Wala ko ikwarta. hapit na yung birthday nito Magbudol daw, ako budol? nalagit Ano daw siya nga magbudol daw? Oh, magbundo sa... si Ben nag-suggest. Hello. Say hi to the vlog. Hi sa mo, hi. Hello. Hi. Hello. Balik ko vlog. Salamat sa kanonik. Hindi ka mo. Subuka eh.
Oo na to. Kaon ta guys. Pwede mo gutom. Agree ka, agree? Yes. Nami, ma? Nami ang rice. Well cooked. I thought this was to be rock or something. Abi po na ako. Abi po na ako po. Kiping. Abi po na ako. Kala na uyak. Bitaw uyak. Ido na to ni ito nun. Rice cake. Pinas wala pang teacher na mo. Order pin? Nami? Tulo. What's like dragon fruit na color? 10 out of 10. Paraha din ang asos. Para sa kuan. Atong ilahang fried somay ba? Atong mura para sa chowking. Pero nako-innovate. Ang ilang spoon bitaw kay gamit nila kay wood. Wood. Wood na spoon. Kay. Count ta. Labas siya na ko. Megs. Aris Ben. Classroom? Wala may klase? Bantayi akong food. Init kayong bugas ako sa Ay, vlog. Ako na kasi pa, Jesus. Di na lang kung gusto yun. Oh, I don't practice. Oh, practice ko. Practice ko rin, wami film. Diba, practice ta. Pero ako nag-film ko. Oh, so na film. Vlog, balik na ko vlog. Balik na ko. What's up, mga vlog? Pero si Salmo. Hi, MC. Kasi lagi mo na human, kasi na Gusto mo? ano man? Ano ta kung bumoto, no? Ano ba? Okay. Oo. Iro man. Iro man na. Iro man na. Ay, dili. Donkey lagi, donkey. Nagkuha mami. About biology karon kay about animals. Bye-bye. Lupat kay ko lang tao. Yuck! Oh my god. Ew! Who are you? I don't know you. I am me. No. I don't know who you are. Kan, ba't na yan? Hindi mo akong food. Walang rice. Practice takuan, be. Kaya bagong katag na itong gisan ni Kuya Mark. Wala akong kabalatas. Kaya katong isang tukol ko. Katong baby sa agad, diba?
Nagato no, nagato ra. Pero bagol, akato lang, walang siya lahi lang. Next time. Anyway, tatang i-test si Jill. Hindi. I cannot test. New Testament. Holy. May bagong subscriber karon. Si Kuya Marky. Lagi! Hi, Kuya Mark. Ay, Kuya Mark. Go practice biya, panginawa niya. Sa huli-huli ni. One, two, three, go. Holy. Bago lagi ba? Nabi bagong gikon. Itong isa ba? Itong... Dili. I-open to. I-open to. Pinapagig mo. Hinay ni. Ano siya hinay? Kasi makapirate ta ni. I-export na natin ni mo. Siya? Siya? Susi? Sa? ABR? Dili man to ako. Mabot na sa vlog. Dili man to ako sa to. Habos. Wow! Kisay magsalmoy! Mark. Ay, pag-wear mo. ang response dito kay Mark. Kuha na mo ang uniform? Uy! Idala dyan po niyang sus! Alangan! Sayang. Oh! Sinang sauce? Ito, wait isa. Sus na mo. Kita rin Sam. ako kumbag. Kasi ka sauce. Sus na po, Sam. Kung isayin. Giyotag mo ninyo sa kuha. Sayang sa ilabim. Tilo ka sus? Sinang sauce? Bolo. Basta isa. Lami na, basta init. Akong iinit lang niya. Aron. Ay, kanig na. Kasi na. Ginalintan. Uy! So, pagkawin! Kumot siya nga sauce. Yes. Dagan siya ka ng spring onion. Ganog 10 out of 10 may picture. Sure ka, nagpasok ko isip. Sene ko lang nangaligo lang gani. O itong mga assist mo. Di pala. Di ba? Yes. Kana pag binuutan ka. Yes. So, kung nagbalik ko silent ako din. Sus, kung ma-president ko muna tao, reign of terror na dyan na kay kamupahan. What if a president si Sophia pero next niya wala? Tukon yun ako. Ali diri Sofia. Ali diri. Hard. Uy, nauso na to assistant, uy. Ikaw po kag review assistant. Wala na ta. Sama ni mo. Grabe, ba siya lingaw nila tulog kon ba? Sa dito nag-rehearse ta. Gamera ko nandun nung sa
Very good. Very good PIO. Very good. Guys, may booking. Hi, Mark. Timor. Hi, Mark. Timor. Hi, Mark. Jepre. Sa kumahat. Ay, nindot lagi na. Sa kumahat. Ay, nindot lagi ko na ulo. Ay, ulit na. Ay, isa ba galing pinapili natin? Hoy! Ano naman na sa FPT? Ano, iiyak po ng sauce. Gitu lagi. Ano yung nakatawa? Ay, nag-record. Ha? Pusil? Yakan ba? Mare pusil. Isa ba na? Kahoy! Kahoy! Bito. Bye-bye! Bye-bye! Panguli na mo! Stepping up to this crazy love. Hey, I'm classy, but I don't mind if you get at me. It's okay to get mad. Stepping up to this crazy love. Hey, I'm classy, but I don't mind if you get at me. It's okay. Bye! Vroom skirt skirt. Ha? Hindi nila ginagawa. Kung sa nga joke, ana na sila. Ikaw pa lagi kinang si... Ano ka nga? Margie? Kapakay na siya. Kapakay na siya ba? Tapos? Serious ka? Ang joke ni mo kay putan siya. Kapag ako ka na ang next biya jud kay ko ang bigay na. Balabak biya kay na. Siyempre, awayon ko. Siya mangaway sa akong kaaway. Di na siya kapugong pagyud. Dila ko gaya nga na ako kasrit anak ka nun kasrit. Ay ko, nadiretso mo gani. Malamig niyo ba? Lili? Ikot ko ang jide. Kanang pugong. No, ano pugong si MC? Nilabas ako guys. Ayan, dryer sa yan ang ng KG. Check sa ato ang mga gamit tomorrow kay Nami Physics. So, calculator na natin. Deodorant, kailangan yun na kay we don't know what will happen. Perfume. Tapos mga paperworks. Kanina wala naman eh. Dapat natin na. Yucks! Let me see that. Ew! Kailangan kailan taon, G. Is it, be? Bye-bye. Kami discussable of liga. Anong ulam makaya mag-vlog? Kailangan magugingon ni Ma'am Aso nga na ako nagpa-additional niya nga duha ka pulong kang sirjas. Kaya ka sirbas. Okay. Yay! It's our turn to gara-gara. And then Marcos will behave. Mas garaon di ay. Pinakagaraon sa tanan.
see.